Assalamualaikum. Likayi ang paglingkod sa lamesa kung ang taong nagalingkod magsturyag bahin sa kinabuhi sa tao. Kainig tindog ni mo dihang dapita, pwedeng imuha na pong kinabuhi ang ilang istoryahan. Nasawayan ba nimo ang grupo nga hilig magsturyag kinabuhi sa ubang tao? Unya inigtalikod nimo, ikaw na pud ilahang imarites. Ang chismis makaguba sa relasyon. Imuhang higala, katrabaho, kabarkada, kapamilya, kadugo, kasilingan. Maong likayi ang mga taong hilig magmarites. Ayaw palibuti imuhang kaugalingon sa mga taong chismosa. Dapat mamili kag taong imong ikagrupo or ikauban. Kay kung imuhang ikauban puro na lang chismis, ang iyahang paghisgutan wala kay makatunan kung unsay pamaagi para imuhang kalambuan sa kinabuhi. Puro negative imuhang masagap na energy anang mga grupuha. Unya dili ka makafocus sa imuhang kaugalingong unsaon pagpaningkamot, unsaon pag-improve diha ang imong kaugalingon kay puro negative ilahang gikabisihan pangdaot sa tao. Kanang mga tawanan nagrefleksyon na sa ilahang pagkatao. Maong pilia ang grupo nga positive energy sa kinabuhi. Kanang makakuha kag kaayuhan para mulambo ang imong kaugalingon kanang naa kay makatunan. Unya mo healthy pod ang imong panghuna-huna. Pag-set up og boundaries para naa kay privacy. Kung sakaling maabutan nimo ang sitwasyon nga ang ilahang topic puro pang chismis, pwede nimong mag-switch, no? Imong i-switch ang topic para mausob ang ilahang paghisgutan. Kay kanang mga tawana puro lang yun negative. Ayaw pug kadugtong og istorya, unya pud modugang pug ka. Diba? Imong i-switch og laing topic para ma-stop nimo ang chismis. Amping, God bless.